Kinsa may dili makaila ni Cherry Hill nga usa man ni siya ka maayo kay mudala sa maong salida. Kung makita ni nimo siya sa mga salida sa iyang mga throwback, makatuog yung ka nga tinudog dili lang salida kay madala jud ka sa ilakilak, sa kalagot, sa tanan imog yung madala kay tungod kay maayo kay ni siya mudala nga artista. Mukontrabida man siya pero di ka maglagot niya tungod sa iyang kagwapa. O kinisan siya, nasan ni siya yung dala nga salida nga buutan siya, buutan yun po kaayo siya tungod sa iyang personalidad, maigid siya mo dala. So, unsa, karun, unsa may gikamatian ni Cheryl? Ang gikamatian di ay ni Cheryl, usa ka matang nga sakit nga makalilisang, kundi usa ka na ka-cancer. So, ang cancer guys, maudyo na siya ang sakit nga traidor. So, rest in peace, Cheryl, mamimiss ka na mo. Labi na sa imong mga salida o sa imong pagkamahayong tao.